Hello mga idol, may buntag sa tanan. Adlawng Domingo. Lunes. Sorry, adlawng Lunes. Balik uno na sad ta. Diyan sa ta diri nag kuantaga video na sad ta ning among mga kalihukan diri. Diya manuba mig saging kay ang mga bata manguli naman karon sa Cebu. Kay upat ra ka adlaw lang live. Nya kami kay ugma pa man ang pista. Magpabilin sa mi diri si Minda. Sa ako misis. Nya para sila na mada dito, kadili pa madit yung prutas karon. Saging na lang ilang mada. Diya oh. Nagkuha og saging tundan. Tundan ra yang dalhon day tulo ka bulig. Ya. Mo ni among saging ko na nagikuan sa kong bayaw. So sa akong sawa. Dot. Yo. Ari, asa. Dera nakuha na ding usa oh. Apa yo? Buntang ta. Mo ni ilang dalhon sa Cebu. Ya, okay. Tuba na sa kung bayaw. Hindi siya guwang na niya ng saging. Ha? Oo, saging. Nga. Ha? Di pa aklar ko. Ha? Diraw. Ali ba, di pa aklar ko saging. Dia mga Tara. Ini mga buhi ni bakalay. Sa kung bayaw ni. Dagang kayo. Kanding. Nilayat man. Mga buhi niya nga kanding. Ya, tura, nakuha na niya ang saging. Di tuba na. Unya sipi-sipi unto siya. Mautoy dalhon dito sa Cebu pohon sa mga bata. Ala, dito daturot kay na ang hoy. Stoy. Ayaw lay. Ayaw lay. Unong sa man lay. Biguto mo saging lay. Mga kanding o kay ang binulig nga saging tukbon sa niya. Tara oh. Usahakan na tayo dari gamay. Yay. Ano na lang tagi dia, Dot? So na. Kung maputol lang kuan kung kadang bunga niya saging, kailangan putol balik. Kaya para mumungan sad. Oo, ang uban kay mo bati man upuan. Bati man mapagdaghang kayo. Putlon man to, grapang putlon. Kaya si Kudot, mauli naman ni karon. O niya, si Kudot senior. Wala ko mamanang niya si Kudot. Junior. Is na si Kudot. Si Kudot senior. Putra. Saan na yan? Lahi sa nakasaging. Turnaba. Ha? Muna ilong agon. Oo. Turnaba. Ha? Sakto. Uy. Manguha dito tagpuso pohon. Kanang kuanta magulay tagpuso. Suod ba ka tayo? Salamat na lang kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Sa karong sayo sa Kabuntagon. Nagpag sa unahan oh. Bagyo magmahay ang mga bata pag-ari diri. Timing lang kay di pa jud pamunga sa prutas, pero butong grabe among kuwag hapon. Mga idol. Di ba na diri among mga buhat diri sa
Ilaya sa probinsya diri sa baryo Matikdom. Sumay Happy Valley Sitio Happy Valley. Diya oh, pabaw nila mo diga situdot, marigod. Ihaw ni manok. May mulbol. Uy, tang-tang. Uy. Ano itong view yo? View. Ang view, tiawoti ang view. Pagkasaran ko bigla yun. Idol. Para si Bianca Pilip. Sabi ko sa nasigulan sa kay bao-bao. Ya paghatod mi nga ni akong umangkon bata todo do ya mo ni babao. Uli na ni sila dito Cebu. Ani pilit. Amo ni sila yatod sa terminal sa series Bachelor. Sila o ga sakay ni maabot na sila dito sa Ginoo sa Cebu dito na sila duty. Distansya pa dito siguro ang terminal. Tiningawa sa kalsada diri wagi traffic. Oh, white traffic oh, tiningawa. Dito sa Mindanao mo ini naghawd ang Humayan. Tingla para din sa Humayan o Kalubian. Walang ganyan sa Cebu. Ini kersada dari Simbang ni siya. Lain ni kersada no. Dili ni katong na detayan dito stikas. Ini bago ni kersada. Ada na ni. Wa mo ta kadi diri. Okay pa uy, dili tayong ani. Dili habal-habalin sakyan. Gamay. Dili pa sementado. Ay, usap to. Kalimot ang bubugay. Taon ka balik. Panay ko nga kanang makapot ko. Nagdamok tubig, nagpadama sa tubig ninyo.